has made us kingdom of priests and kings before His throne. Nahimo kitang gingharian sa mga pari. Palihog sa Revelation chapter 1 verse 5. Ato daw tanawon ang bersikulo. Lipay ko ni kakarong buntag. Amen. Praise the Lord. Himuon nato ning usa sa mga pinaka-exciting fellowship sa atong pagtigom tungod kay una sa tanan niya ang Dios uban kanato. Og makahimo kita sa pagduol pagsulod sa trono sa iyang mahimayaon nga grasya. And from Jesus Christ, the faithful and trustworthy witness, the firstborn of the dead, first to be brought back to life, and the prince, ruler of the kings of the earth, to him whoever loves us, kita iyang gihigugma. Amen. Lipay ta nga mga hinigugma kay kita sa Dios dinhi kabutagon karon. He ever loves us and has once and for all loosed and freed us from our sins by His own blood. Verse 6. And formed us. Unsa daw himo kita, kitapok kita, gipurma kita. He formed us into a kingdom, a royal race. So karong buntag panagtigom ni sa mga royal blood, royal race. Amen. Dili ni tigom sa mga ultimong tao, mga hariano nga mga dugo, royal blood, royal race. So ayaw mo paghuna-huna nga basta-basta mo. Kamo mga pinasahi, kamo mga giila sa Dios o tinigom sa Dios nga mga harianong kaliwatan, royal race ingon sa Biblia. Pressed to His God, He formed us into a kingdom, oppressed to His God and Father. To Him be the glory and power, majesty, dominion throughout the ages, forever and forever. Munang karong buntag, tigom ganita ang ato maigsong himuon mao nga mga pari tang tanan. Dunay simbahan nga saray pari. Unya magsimba sila ang tanan membro na unya usaray pari maoray magdaas pagsimba ngadto sa Dios. Kadto mga tao sa ubos magpaabot lang kung unsay resulta sa pagsimba sa pari. Kung gidawat sa pari ang pagsimba, gidawat sa Dios ang pagsimba sa pari, iyang i-report ngadto sa mga tao, gidawat atong simba. Kung wa dawata, moingon pud siya wa dawata ang atong simba kay siya ra maoy nagdala sa pagsimba sa mga tao ngadto sa Dios. Pero lahi ning ato dinhi dili usara ka pari, kitang tanan mga pari. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. We are made pressed. All right, gighimo kita maigsoon nga mga pari alang sa Dios, pressed to His God. Aron nga ang atong trabaho ingon nga pari unsa man, magsimba sa Dios. All right, magsimba sa Dios. Mao na ang sole purpose nganong ni ata. Wa ta mag-anhi aron nga mag-comply ta sa atong obligasyon sa pagsimbag Domingo apan ni ata tungod kay kita mga pari o kay mga pari ta kinahanglan atong ipasulbong ang atong pagdaig diha sa Dios ingon nga mga pari sa Dios. Praise the Lord. Nagawas nga mga pari kita ingon sa Biblia, gihimo kita niya nga mga katiguman sa mga harianon nga rasa. Alright. Dili ta maigsuon mga ultimo, apan kita mga royal blood in the spirit. Alright. Royal blood, royal race ingon sa Bible.
Mo nang ayaw gud ninyo si piyata kada Domingo anhigud mo. Kay di gani mo anhi, walay pari maigsuon sa inyong simbahan. Alright. Why nakahatod og pagsimba maigsuon ngadto sa trono sa Dios. Wala maigsoy puding makapuli sa imong dapit, sa imong maigsuong posisyon. Ikaw lang ang pari maigsuon alang sa imong dapit. Por iso, ni ata dinhi ang atong tumong ang pagsimba, pagbalaan o paghatag pasidungog sa atong buhi nga Dios nga angay lamang kaniya. Atong palagpakan simbahon ang atong Dios sa mga Dios, hari sa mga hari. Karong buntag ang atong hisgutan maigsoon mahitungod sa pagdaog sa kinabuhi sa pagdaog. Alright. Saon nato nga kita magkinabuhi nga madaogon sa kinabuhi adlaw-adlaw. Mao ni nga ato maigsoon hisgutan sa first service sa tanang higayon sa kinabuhi. Ang kadaogan maigsoon kini mahinungdanon sa kinabuhi kay maghatod kini og thrill and excitement sa kinabuhi sa tao. Basta gani madaogon ang tao, dunay kaikag, dunay excitement sa iyang kinabuhi, ganahan siya sa kinabuhi tungod kay siya nagbadaogon. Kita mog tao maigsuon nga magbitay, maghikog, magambak maigsuon sa balon, paligis, batsilor. Mga tao ni maigsuon nga dunay kapildihan. Mga tao ning depressed, mga tao ning apildidos kinabuhi. Ug ang naa kanila maigsuon are agony and pain, intense pain in the mind and in the heart. Mao na tungod kay dunay kapaitan, dunay kasakitan, doon na maigsuoy dangoy-ngoy sa sud, sa kasing-kasing, wa makabatig kadaugan, manang gusto nilang hunusan ang ilang kinabuhi. Gunya, kining kangut-ngut sa kapildihan maigsuon, mo'y hinungdan. Mao nang dili gusto sa Dios nga kita maigsuon magkinabuhi sa kapildihan. Gusto sa Dios nga iya makatawhan magkinabuhi adlaw-adlaw diha sa kadaugan. Atong pagpakan ang Ginoo maigsoon. 1 John chapter 5 verse 4, for whatsoever is born of God, kitang born again, kitang nakadawat sa Dios sa atong kasing-kasing. Kitang mga Kristohano, niining kabuntagon ingon sa Biblia, we overcomes the world. Ato nang gibuntog, but pasabot nakadaog na ta. Atong gipildi ang kalibutan. We have overcome the world. And this victory that we overcomes the world is through our faith in God. Sa atong pagsalig o pagtuo sa Dios. Mga tao kita nga dunay paglaom, mga tao tang dunay pagsalig. Faith, even faith. Ingon sa Bible, ang hinungdan nganong nagdaog ta, nganong dili ta mapildi, bisan unsa og atake sa yawa, ang atong kinabuhi, atakihon ta sa yawa sa physical nato nga kahimtang magpabilin gihapon ta maigsuong may sugon ug madaugon. Atakihon ta sa yawa sa ato maigsuong kahimtang sa financial, sa atong kahimtang sa kinabuhi, dili igbali maigsuon magpadayon gihapon tang madaugon. Atakihon ta sa yawa sa bisan unsang suliran, problema maigsuon tingali sa atong relasyon sa banay, apan kini dili makatandog sa atong kadaugan, magpabilin kitang madaugon. Ang hinungdan maigsuon tungod kay sulod sa atong kasing-kasing dunay pagtuo. Amen. Kining pagtuo maigsuon nagdala og paglaom sa atong kinabuhi nga dili makabuntog ang kapildihan maigsuon kanato. Alright, the thief cometh not to destroy, to kill, to steal. Maningkamot gyud ang yawa. Maningkamot ang kalibutan maigsuon sa pagbuntog kanimo. Okay, iya kang patyon, iya kang kawatan, iya kang laglagon, mauning pangandoy sa yawa, sa kalibutan, sa atong kinabuhi, ang atong kapildihan. Panining kabuntagon maigsuon, baliko nako ang tumong sa Dios ug katuyuan sa Dios, mao ang paghatag kanato ug kadaugan sa kinabuhi. Gusto sa Dios adlaw-adlaw, praise the Lord, hallelujah. Mugawas kitang mananaog sa kinabuhi. Kay kining kinabuhi maigsuon,
atong giapilan itang tanan nga naginhawa karong buntag musugot kag dili dunay panggubatan. Duna maigsuoy away nga kanunay nato maigsuon nga giatubang sa kinabuhi. Ug duharay dala niini maigsuon, either ikaw mudaog or baka ikaw mapildi. Apan ingon nga tao sa Dios, linuwas sa Ginoo, ingon sa Biblia, kung kita na tao sa Dios, born of God, we overcomes the world. And this victory that give us kadaugan maigsoon sa kalibutan ingon sa Bible is through and via our faith in God. All right. Hallelujah. Okay, so unsaon nato pagpuyo nga madaugon? Number 1, una maigsoon ni ay pipila ka mga i-share nako karong buntag sa inyo unsaon ninyo pagpuyo nga madaugon. Unsaon sa Kristohanon pagpuyo sa kadaugan. 1 Corinthians 15:57. 1 Corinto 15:57. But thanks be to God. Salamat sa Dios, which gives us the victory. All right. Thanks be to God, which gives us the victory. Unsa daw? Salamat sa Dios who gives us. So ang kadaugan maigsoon, paminaw, ang kadaugan maigsoon ingon sa Bible sa Corinthians, gihatag. Gihatag maigsoon, gives us. Gihatag ang kadaugan kanato. Unsay paagi maigsoon nga nadawat nato ang kadaugan ingon ang Biblia, who gives us the victory, making us conquerors or victors through our Lord Jesus Christ. But pasabot maigsoon, dili atong away, dili ato maigsoong trabaho ang kadaugan, kung dili ang kadaugan maigsoon kinsang trabaho? Trabaho ni Jesus. All right. Trabaho ni Jesucristo. Kitang tanan maigsoon, bali sa ato sukdanan sa tawhanon nga abilidad, dili kita mudaog sa kinabuhi. Walay usan nato dinhi mainlaki, walay usan nato dinhi maigsoon nga maayo mo diskarte, walay usan nato dinhi maigsoon bisan kinsa nato dinhi nga makapasigarbo nga siya mudaog batok sa kinabuhi. Paminaw mo, kitang tanan maigsoon, dili makahimo sa pagdaog sa kinabuhi kung wala ang atong Ginoong Hesukristo. Nga naman, kay iyang gidaog maigsoon ang atong panggubatan. Dito sa krus sa Kalbaryo maigsoon, dito giaway ni Jesus ang ato maigsoon nga panggubatan. Panggubatan sa atong kaluwasan, panggubatan sa atong sala, panggubatan sa atong sakit, panggubatan sa atong kapobrihon, panggubatan sa atong kalibog, panggubatan sa tanang suliran o problema sa kinabuhi, giaway ni Jesus dito maigsoon sa Kalbaryo, sa cross. O sa dihang giaway niya dito sa cross maigsoon, ingon sa Biblia, migawas siya nga mananaog. Amen. Nakadaog siya. Ambot pasabot maigsoon, gideklarar siya nga champion. O kay champion siya maigsoon, doon na siya gitawag champion's belt nga gibutang sa iyang hawak maigsoon aron pag-ila nga siya nakadaog niini nga panggubatan. Niini nga away maigsoon, hinggawas siya nga mananaog. Alright. Apan kadtong champion's belt maigsoon nga iyang gisulob, iyang gikuha kadto. Paminaw mo. Iyang gikuha ang champion's belt maigsoon ug unya iyang gibako sa imong hawak aron kung si Jesus maigsoon champion, kung si Jesus conqueror, karong buntag maigsoon, ikaw labaw pa nga mananaog pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Iyang gibutang, iyang gisukbot maigsoon ang champion's belt diha sa imo. So karong buntag magtuo ka, kung hunahuna ka maigsoon nga nagdaog ka pinaagi kang Kristo, adlaw-adlaw maigsoon magdaladala ka ni ining champion's belt.
matulog ka, na ay champion's belt. Pukaon ka si yawa, maigsoon, ino ni mong yawa, ayaw kong samu ka yawa, o tanaw na lang din akong champion's belt. Amen. Iniglakaw nimo, inigbata nimo sa buntag, mulakaw kamigsoon sa imong adlaw-adlaw trabaho, ang yawa mo duol nimo, musamok nimo, ina ang yawa-yawa, ayaw na daghang istorya, tanawa na lang ang akong champion's belt. Ang yawa maigsoon dili makahimo sa pagdaog batok kanimo, kaya ang away sa imong kinabuhi gidaog na ni Jesus dito sa cross alang kanimo. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. We are more than conquerors in the name of Christ. Hallelujah. And so, ingon ang Bible, thanks be to God who gives us the victory. Dili tanan gihatagag kadaogan. Dili tanan. Apan kitang nagdawat kang Kristo sa atong kasing-kasing, kita maigsoon nga nagsurrender sa atong kinabuhi diha kaniya. Kita nga naghatag sa ato maigsoon kinabuhi nga maluyahon diha kaniya. Ingon sa Biblia, gihatagan kitag kadaogan sa iyang buhat dito sa cross sa Kalbaryo. Jesus won the victory at the cross. Tungod di ana maigsoon, iyang gibutang sa atong hawak ang champion's belt for us aron maigsoon pinaagi sa pagtuo sa buhat ni Kristo dito sa cross. Maigsoon adlaw-adlaw mahimo kitang magkinabuhi uban sa kadaugan. And this to me maigsoon akong giganlan kini of victorious concept maigsoon of living. Victorious thoughts, faith and concept of living. But pasabot maigsoon, dili nagpasabot nga ikaw di na masakit, dili nagpasabot nga ikaw maigsoon di na makabsan og kwarta, dili nagpasabot nga wa nay problema, naagihapon ning tanan maigsoon. Pero luyo ni ining tanan sa taliwala sa tanang problema sa kinabuhi, naa sa imong huna-huna, naa sa imong kasing-kasing, naa sa imong pagtuo maigsoon, nga ikaw mananaog taliwala sa bisan unsang problema sa kinabuhi. Praise God. So victorious concept mao kini maigsoon. Kay kini maigsoon maoy tugbang sa Christian mood maigsoon sa atong panahon karon. Ang Christian mood sa atong panahon, labi na ni panahon sa pandemic maigsoon, is defeat. Alright. Kapildihan, bisan Kristohanon, doon ay kahadlok mahitungod sa COVID-19. Kristohanon mahadlok, kay wa na'y trabaho, wa na may negosyo, wa na'y income, lisod ang kahimtang, daghang pambutang maigsoon tinuod sa kahimtang sa kinabuhi, nga maghatod ka nato sa una-una sa kapildihan. But instead maigsoon, atong i-develop atong sulig-unon sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing nga luyo o gatubangan ni ining dakong pandemya o krisis nga atong yatubang sa kinabuhi maigsoon, magpabilin kitang madaugon kay wa matandog si Jesus maigsoon sa pandemya sa nga nahitabo karon sa iyang kadaugan dito sa cross sa Kalbaryo. Atong palakpakan ang Ginoo. Greater is He. Greater is He that is in me, Christ in me, than he that is in the world. COVID-19, bisan unsang sakit, bisan unsang pandemya, mas dako si Jesus, mas gamhanan si Jesus, mas makagagahom ang ngalan ni Jesus sa bisan unsa maigsoon kay iyang gidaog ang tanan didto sa cross. Wherefore God has given him a name which is above every name. Above, superior to any name. Hallelujah. At the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Praise God. Sa ato pa ang tanan maigsoon sa kalibutan, muyukbo apil ng COVID-19, muyukbo maigsoon
kay kining tanan nabuntog ni Jesus. Gihatagan si Jesus ngalan labaw sa tanang pangalan, ibabaw sa kalibutan, ibabaw sa kalangitan, ilalo maigsuon sa kayutaan. Praise God. Mao kada ang gahom sa atong Ginoo sa iya maigsuong buhat dito sa cross. Ug ang iyang kadaugan baliko nako maigsuon dili lang iyara. Ayang kadaugan maigsoon dili lang kay natagamtam og naangko niya sa iyang lang kaugalingon. Ang iyang kadaugan maigsoon iyang gipahat, iyang gi-share ang kadaugan maigsoon sa cross nganhi sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa tanan nato nga kinabuhi ni nga simbahan. Atong palagpakan daw pasalamatan ang Dios. And so this morning we could say, I can do all things. Amen? Philippians 4:13, mahimo nako ang tanang butang. Ingon si Paul, why di nako mahimo? I can do all things. Wa niya gi-period, kay iyang gi-period maigsoon, but-buton siya, hambugiro siya. Wa ma-period ang bersikulo. Ingon siya, mahimo nako ang tanang butang. Gipadayon pa sa bersikulo, ingon sa Biblia, through Christ. Amen? I can do all things through Christ that strengthens me. Through Christ that gives me hope. Hallelujah. Kristo nga naghatag kanakog thrill sa kinabuhi. Kristo nga naghatag kanakog paglaom sa kinabuhi. I can do all things through Christ. So, ato nakita, may igsoon din bisan pa sa panggubatan ni David, 1 Samuel chapter 17, verse 46, it was a battle of faith, it was a battle of thoughts. Katong gubat may igsoon ni David o Goliath, paminaw mo, sa physical may igsoon nga sukdanan, balitawhanon nga sukdanan, wag bout si David. No? Sa height, why bout? Sa gidakon, walay bout. Sa experience, maigsoon. Sa away, walay bout. Sa tanan, maigsoon. Wala gibout maigsoon si David. Batok kang Goliath. Pero kadto nga gyera, dili maigsoon sukdanan. Mahitungod maigsoon sa physical nga kahimtang o gidakon. Kadto nga gyera nga giatubang maigsoon David was a battle of faith and a battle of thought. Panggubatan kadto maigsoon sa una-una. Ug mausab ning atong giatubang karon. Nagatubang ta maigsoon og Goliath. Nagatubang ta maghigante ang atong giatubang sa kinabuhi karon maigsoon. Nakig-away ta, nakigbisog ta batok maigsoon sa dakong kaaway sa kinabuhi karon. Kung dili manggaling kaaway maigsoon mahitungod sa atong panglawas, sa atong health issue maigsoon, siguro panggubatan kini mahitungod sa atong tiyan. Wa na tay hapit makaon. Wa na tay hapit maigsoon mabisti. Daghan tag panginahanglan apan niining kabuntagon. Akong liguonon kamo pinagi sa pulong sa Dios nga atong panggubatan giatubang panggubatan sa pagtuo o panggubatan sa una-una pinaagi sa pagsalig o paglaom sa atong buhi nga Dios. Praise God. 1 Samuel 17:46, ingon si David maigsoon, this day, isa di nato ni paugmaan. Kanunay nagsinggit si Goliath, nagpakaulaw siya, iya maigsoon gitamay, iyang gitamay maigsoon ang Diyos sa Israel. Iyang gitamay ang mga sundalo sa Israel. Iyang gitamay apil panghari sa Israel. Apan ang Israel maigsoon, ang hari o ang mga kasundaluhan, sige lang paminaw maigsoon sa pagtamay ni Goliath, wa sila gihimo maigsoon. Kaya nga naman, tungod kay sila nagkinabuhi sa kapildihan. Doon ay mood of defeat maigsoon sa ilang kasing-kasing, sa ilang huna-huna maigsoon, pildido na sila. Wa sila'y action maigsoon. Wa sila'y gibuhat maigsoon nga action ni anang hagit maigsoon ni Goliath kaysa ilang kasing-kasing
napildi na sila. Amen ba? Napildi na gani ka? Kanabitang sahay doktor, mingon sa imo nga, patay ka, duhan lang kabuhan ka, patay ka na. Wala kay mahimo, Megson. Dili maghimo, nagagpansyon, andam sa imong lubnganan. Tawag ka na sa mga anak, kunya, binlan mo sa imong mga kaptangan. Kaya nga naman, kay naa kay espiritu na Megson sa kapildihan, pandinhi Megson, bisan sa tinuod nga kahimtang, sa kahimtang Megson, dawa nagi kadaugan, sa kahimtang muragwa na ipaglaom ang nasod sa Israel. Pandunay usa ka bata Megson, praise the Lord. Dunay usa ka bata nga nakabaton Megson ug huna-huna sa kadaugan. Huna-huna sa kadaugan. Pakpakan nato ang Dios Megson. Nakarong buntag ang iuon ta mo kung medyo murag takilid na ang atong barko, takilid ang atong kinabuhi karon. Medyo Megson malisod na ang kahimtang sa kinabuhi nang hinaot unta ako nga karong buntag Megson mahisama ka kang David. Amen. Awayo nato ang kinabuhi Megson dili sa sukdanan sa kalibutan. Awayo nato ang kahimtang sa kinabuhi karon Megson, himuon nato kini nga panggubatan Megson, dili panggubatan sa unod, dili panggubatan sa salapi, dili panggubatan sa ekonomiya, dili panggubatan Megson sa health issue, apan kini himuon nato nga panggubatan sa pagtuo o panggubatan sa ato mga hunahuna. Amen. Butangig pagtuo ang inyong kasing-kasing. Ibutang Megson ang bakos sa kadaugan sa inyong hawak. Kada adlaw Megson, sudunga ang kadaugan nga gibuhat ni Jesus dito sa cross alang kanimo. Alang kanimo. Ang iyang gibuhat sa cross dili para kaniya. Dili para kaniya. It was not designed for himself. Pero gidesign ang kamatayon, gidesign Megson ang cross para sa imo. Amen. Sayang kung dili Megson ma-appropriate. Sayang kung dili Megson magamit ang gihimo ni Jesus Megson para sa imo. Sayang ang kamatayon Megson ni Jesus kung dili kamudaog ni ining panahon sa imong paggubatan. Amen ba? So Samuel said, David said, this day, siya Megson, mo'y nagsulti. Siya Megson, naghatag og term Megson sa panggubatan. Siya nagbuot, siya nagdesign, siya Megson naghimo, kung unsay angay buhaton ingon siya karong adlaw, dili ugma, dili sulod semana, ingon Megson ang World Health Organization siguro next year pa. Ingon ang atong gobyerno sa sunod tuig patingali, apan ingon Megson si David, this day will the Lord deliver you into mine hand. Siya'y nagbuot, siya'y nagdecree, siya'y nagdeclare, siya'y nagbutang og term Megson sa panggubatan, sa kahimtang, sa kinabuhi sa tao. Praise the Lord. Say mo yung ta, magpaano na lang ta, tanahon talaga kung siya'y mahitabo ini. Unsa man na siya? Kung sa Espanyol, que sera, sera. Sa English, whatever will be, will be. So paano daanod na tabig so unsay mahitabo asa tadalhon mag-unsang kahintang nagdepende lang Megson kisira sira whatever will be dili si David ingon si David this day nagdeclare siya nagdecree siya Megson like a king. Hallelujah. Dili pa siya hari, pero nag-decree na siya like a king. Ganiha sa atong bersikulo, we were made kings and priests. Mga hari, ta Megson. Doon natin power nga mo decree a thing. Atong presidente mo decree siya Megson.
Kay nga naman, nag-ila siya nga siya righteous, dili siya masayop. Why sayop siya? Righteous siya. Hinungdan nga ang hari, maigsoon, makahimo sa pagdekree tungod sa iyang kahimtang, maigsoon, nga siya dili masayop. Infallible, maigsoon. Mo na ibuti pasabot. Ingon ang Diyos, paminaw mo, gihimo mo sa Diyos nga mga hari. Sa itong versikulo ganiha. Revelation chapter 1 verse 6. Balik ka rin ito. And formed us. Unsa daw? Into what? A kingdom. A kingdom. Alright. Sa lain translation, maigsoon, He made us kings. Alright. Gihimo ta maigsoon nga mga hari. So si David, wa pagani maigsoon, gibutang siya into the throne of kingship maigsoon sa nasod sa Israel, apan iya na maigsoon gi-deliver ang iyang authority and power, and he decree a thing and said, this day. Abi ninyo, mo decree na gani ka like a king, malipay na ang Diyos. Kay nga naman, Hebrews chapter 11, ingon ang Biblia, without faith, it is impossible to please God. With faith, God is pleased. Amen. Dili malipay ang Diyos kung ikaw mahadlok. Dili malipay ang Diyos kung ikaw pildido. Pero kung ikaw dunay pagtuo, kung ikaw mag-consider hari ka, musulti ka, ingon ang Biblia, by faith, ingon ang Bible, ang Diyos malipay, ang Diyos mauban kanimo, pinaagi sa imong isulti. Hallelujah. So dili kinsa nalipay ang Diyos. Wa malipay ang Diyos. Maigsoon sa mga sundalo sa Israel. Sige marcha-marcha, wa malipay ang Diyos. Sige bait-bait sa sundang nila, sa ilang espada, wa malipay ang Diyos. Wa maigsuon, magpaabot ang Diyos og hait nga espada. Wa magpaabot ang Diyos maigsuon og lig-on nga mga tuhod nga mga sundalo. Ang gipaabot sa Diyos maigsuon ni panahona ang pulong, ang pagtuo nga iyang madungog gikan sa mga katawhan sa Diyos. Then finally, praise the Lord, finally, doon ay usa ka bata maigsuon nga nagsulti. Doon ay usa ka bata nga nakig-away dili pinaagig sundal niya. Apa nakig-away pinaagi sa huna-huna o sa pagtuo. Tell you, dako kaayo ni nga kamatuorang mahitabo sa imong kinabuhi. Kung imong gamito ni maigsuon nga principle sa Dios, ang nahitabo maigsuon kang David, mahitabo sab kanimo. This day, he said, this day will the Lord deliver you into mine hand, and I will smite you. Grabe, no? Pila maigsuon ka, 9 feet, 10 feet maigsuon ka taas. Ingon, si David, ako kang pinupinuhon. Kung saan pag pinupihilabihan ka dako, maigsuon, kagamay ni David. Pero maigsuon, walay limit. Nagsulti siya pulong niya, said, I will smite you, take thy head from you. I will give the carcasses of the host of the Philistine this day unto the fowls of the air and to the wild beasts of the earth, and all the earth may know that there is a God in Israel. Ayaw tamaya ang Diyos. Diyos na gani tamayo nimo, ingon si David, delikado ka nako. Amen. Kristohanon, simbahan, ayaw tuguti nga dunay magtamay sa Diyos. Dunay magtamay sa ngalan sa Diyos. Praise the Lord. Mao nga si David maigsoon, atong nakita dinhi nga iyang gibutang ang iyang hunahuna maigsoon diha sa kadaugan. He put his mind into victory, into hope, and he wins. Mausab na nato karong buntag, paminaw mo makigsuonan sa Ginoo, ibutang ninyo ang inyong hunahuna.
iplastar ang inyong hunahuna, dili sa kapildihan, dili sa kaparutan, dili sa kalaglagan, iplastar ang inyong hunahuna sa kadaugan o paglaom sa inyong kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo. Praise God. Praise the Lord. Romans 15:13. Now the God of hope, in a new God of hope. Alright, usa sa pangalan sa Dios nato, Megson, is the God of hope. Diyos siya sa paglaom. Diyos siya, Megson, na bisag wa pa diha ang butang sa atong kinabuhi, pwedeng himuon niya, Megson, into existence sa atong kinabuhi. Wa pa ang ato, Megson, kayuhan sa lawas sa atong balatian, but He is the God of hope. Makaayo siya sa atong balatian. Wa pa'y kwatang atong bulsa, but He is the God of hope. Pwede siya, Megson, magpuno sa atong mga bulsag panalangin sa kinabuhi. Praise the Lord. Wa pa, Megson, maulim ang samad, Megson, sa relasyon, tali sa atong mahinigugma, makahimo siya, Megson, tungod kay siya, mao ang Diyos sa paglaom sa atong kinabuhi. Praise God. Now the God of hope fill you with joy, all joy, and peace. Doon na gani paglaom ang tao, sige lang katawa ang tao. Malinawon ang tao, malipayon ang tao nga nag-alagad sa Dios sa paglaom. Amen? Alright, tanaw na to sa ubos maigsoon. Malipayon, joy and peace in believing that you may abound in hope through the power of the Holy Ghost. The God of hope will fill you with all joy and peace. Kinsay malinaon nga tao rong panahon maigsoon sa COVID-19. Ang mga tao nga dunay paglaom. Kinsa ang mga tao rong dunay paglaom? Ang mga tao nga nagtuo sa Dios sa paglaom. O kana mao ikaw o ako nining kabuntagon. Pakpakan natong Ginoo maigsoon. Sila gakurog-kurog na maigsoon, hapit na lang iligo ang alkohol sa lawas, magbutang o face mask, magbutang o facial, magbutang maigsoon og helmet, bisan unsa na lang maglakaw mo rag astronaut maigsoon. Daghang mga restrictions, bisan unsa na lang gidili maigsoon. Kay nga naman, kay gitukmod sila sa kahadlok sa ilang kasing-kasing, gitukmod sila sa kabalakag kakuyaw sa kinabuhi. Ingon sa Biblia maigsoon, ang atong Diyos sa paglaom magpuno sa atong kasing-kasing o kalipay, kalinaw maigsoon, hallelujah, sa kinabuhi, sa taliwala niining krisis nga atong giatubag karon. Praise God. Psalm 71 verse 14, but I will hope continually. Magpadayon ko sa paglaom, and yet will yet praise you more and more. Padayon nga paglaom maigsoon. Padayon nga paglaom sa kadaugan. O kung magpadayon ta mas maigsoon sa paglaom, makahimo ta sa pagdaig maigsoon sa Dios sa walay katapusan. Amen ba maigsoon? Praise God. Dunay maigsoon kaniadto restricted ta sa ato pagsimba, wa tay simba dinhi sa simbahan. Dito rata sa ato panimalay, nagtanaw lang ta sa gamay nato nga mga cellphones may son. Nevertheless, hallelujah, dili masukod ang atong kalipay sa pagdaig, pagsimba sa Dios. Kay dili maigsoon ang COVID-19, dili maigsoon ang barricade maigsoon, bisan unsang restriction mo'y makapugong ka nato maigsoon. Ang Biblia nagsulti na puno ang atong kasing-kasing sa paglaom, kay napuno ang atong kasing-kasing sa paglaom maigsoon, dili mapugngan ang atong pagdaig o pagsimba sa Dios sa bisan unsang kataladman sa kinabuhi. Hallelujah. Amen. Si Paul, si Silas, dito sila sa prisuhan maigsoon. Gipriso sila tungod kay nagwali sila sa pulong sa Dios. Ang ilang mga likod puros mga samad, labhag maigsoon sa bunal sa ilang mga lawas. Wa sila'y pagkaon, gigutom sila. Ngit-ngit maigsoon ang bilangguan, tugnaw ang bilangguan.
paningon sa Biblia, at the middle of the night. At the middle of the night. Hallelujah. Acts chapter 16. All right, verse 25. Acts chapter 16, verse 25. Sa kahintag maigsoon ni Pablo ni Silas sa sulod sa bilangguan. Pabila mo. About midnight. Midnight. Di nakakadungog og tingog sa truck. Di nakakadungog maigsog tingog sa manok. Di nakakadungog og tingog sa mga bata. Ang imong madungog maigsoon ang kahapdos sa mga labhag sa imong likod. At the middle of the night, ang imong madungog maigsoon mao ang kagutom sa imong tiyan. At the middle of the night, ang imong madungog maigsoon mao ang katugnaw sa kagabihion. Mao na imong madungog at the middle of the night. Wa ko makaagi maigsoon, pero dunay usa ka tao nga doon na siya stage 4 cancer maigsoon, nagsulti sa ako, ingon siya, Pastor, mabati nako ang tumang kasakit sa akong balatian at the middle of the night. May mga luha nga dili niya maigsoon mahilak sa panahon sa adlaw, but at the middle of the night, ingon siya, grabe ang kasakit. Grabe ang kasakit. Nga wa na kay laing badungog kung dili ang kasakit sa imong balatian. Sa imong sakit. At the middle of the night, Paul and Silas were what? They were praying and they were singing praises and hymns to God. Praise the Lord. Amen. Amen. Sabihin na mo, di ka makakantag pagdaig sa Diyos maigsoon kung wa kay paglaom sa imong kasing-kasing. Dili o dili maigsoon. Ang madungog nimo maigsoon sa kagabihion mao ang singgit sa kahapdos sa samad, ang kahapdos maigsoon sa kagutom, ang kahapdos o katugnaw sa kagabihion, apaniining tungura maigsoon. Praise the Lord. Wa madunggi ni Pablo ni Silas kining tanang mga butang maigsoon nga ilang giagyan, but instead ingon sa Bible, Paul and Silas at the middle of the night, they prayed. Hallelujah. Makahimo pa sila sa pag-ampo, makahimo pa sila maigsoon sa paghuna-huna, mahitungod sa kaayo sa Dios. Wala sa ilang kasing-kasing ug pagbati maigsoon ang pagtulisok sa Dios tungod sa ilang kahimtang. Sahay maigsoon kung dunay kapobrehon, dunay kalisdanan, dunay balatian, atong basulo ng Diyos, basulo ng simbahan, basulo ng pag-alagad sa Diyos. Pag kini si Pablo, si Silas, taliwala, maigsoon, sa kagabihion, sa kasakit sa ilang lawas, ni katiting maigsoon sa pagbasol o pagmahay, wala maigsoon sa ilang hunahuna, inangano kay ilang hunahuna na puno maigsoon sa kadaugan o dili sa kapildihan. Atong palakpakan ang Diyos. Hallelujah. Ingon, maigsoon si David, bless the Lord, my soul. Forget not all His benefits, His goodness. He forgives my sin. He heals my diseases. He crowns me with loving kindness and tender mercies. Hallelujah. Sa panahon sa iya may isang krisis, sa panahon sa iyang kahintang sa kalisdanan, hallelujah, si David maigsoon, hingagi siya og mga problema sa kinabuhi. Hingagi siya maigsoon mga panggubatan sa kinabuhi. Hingagi siya maigsoon failures sa kinabuhi, kapakyasan sa kinabuhi, mga kalisdanan sa kinabuhi. He wept, he mourned. Parihas
siya nato maigsoon. Panining kabuntagon ingon si David maigsoon, kalimti ayaw ang pagdaig sa Dios. Mao ni ang angay buhaton nato maigsoon taliwala sa kalisdanan, ibutang nato ang huna-huna maigsoon sa atong kadaugan. Pagpagan daw nato ang Ginoo maigsoon. For we serve a God of hope, not a God of defeat. Nag-alagad tag Diyos maigsoon sa paglaom, Diyos maigsoon dili sa kapildihan. We serve a God of hope and not a God of fear. Dili Diyos maigsoon sa kahadlok, ang ato maigsoon gisimba, gatong gialagaran. Mao nga bisan pa si Abraham maigsoon, he was hoping against hope. Romans chapter 4 verse 17 to 20, as it is written, I have made thee a father of many nations before him whom he believed, even God, who quickened the dead and called those things which be not as though they were. Things, ingon sa Bible, which are not. Mga butang nga wa diha, mga butang nga dili makita, mga butang nga way paglaom. But, ingon sa Biblia, verse 18, who against hope believe in hope. Grabe no? Maura na yung versikulos Biblia nga intense maigsoon ang iya maigsoong pressure sa hope. Hoping against hope. Abraham, ingon sa Bible, human reasons for hope being what? Gone. Nganong human reasons maigsoon being gone? Pila edad maigsoon ni Abraham? 100. Pila edad ni Sarah? 90. Alright. Unsay saad sa Dios sa ila? Himuon ko ikaw nga unsa? Amahan sa mga kanasuran. Ang imong mga anak sa makabaga sa bituon. Imong anak sa makadaghan sa balas sa baybayon. Ihap-ihap si Abraham. Ba't mag-aaw eh? Di, maihap. Kuha siya maigsoon, bunbon, iyagiit sa hangin, ihap niya maigsoon, kahingkatag na ang bunbon, di ihapon maihap. Ingon ang Diyos, Abraham, sama ni Ada kabaga ang imong mga anak. Tanaw niya maigsoon kang Sarah, nobinta na. Siya day, dali day, sutas kwarto. Iya maigsoon gi, paningkamutan yun in town. Bubuan, perfume, simhot ni Abraham, murawa yun. Ni mahog yung ukok si Sarah, yung saon pa, tiguwang na. Wa, nagimahimo pa, wa na. Iyang huna-huna, maigsoon, ang Diyos nagsulti, pero ang kamatuoran o ang tinuod nga kahimtang maigsoon, unsa man, wa na'y paglaom. Nakaagi ba mo ina nga murag sa inyong kinabuhi, murag wa na'y paglaom? Amen? Amen ba? Nagkaroon COVID-19. Mutuo ba mo, mulaom ba mo, nga karong 2021 maigsoon, wala na'y COVID? Nga makalatas na ta maigsoon, paingon sa Davao, Cebu, makaligo-ligo na ta maigsoon sa Boracay, pwede na ta mag-ambak-ambak maigsoon sa falls diha sa Libasog. Mutuo ba mo maigsoon? Ambot lang. Ambot lang. Wa pa'y baksin kay mato nila. Di patakagawas kung wa'y baksin. Preso paghihapon ta. Ambot lang. Maghangyo ko nato. Tabangan nato ni. Let us hope against hope. Amen. Wa nagyun maigsoy. Wa nagyun paglaom. Sa human reasoning maigsoon. Human reason for hope being gone, wa na'y paglaom. Si Sarah maigsoon dili siya minupos, naupos na. Wa na good maigsoon, wa na'y paglaom. Hope being gone. Hope in faith that he should become the father of many nations. Murag dunay redundancy ini maigsoon. Dunay hope
and then doon ay faith. Hope in faith. Kaya kung gingon usahay maigsoon karong panahon na mogamit ta ni ini maigsoon gigamit ni Abraham, hoping against hope. Pakpakan natong Ginoo maigsoon. O kung buhaton nato ni maigsoon ingon sa Bible, God who quickened the dead, buhion niyang mga patay maigsoon, ang mga cells, sperm cells maigsoon, nga naluyan na diha maigsoon kang Abraham, gibuhi ang egg cell maigsoon ni Sarah, gibuhi ang taguangkan maigsoon, giusab, gibag-o maigsoon sa Dios, and then ingon sa Biblia, and call those things which be not as though they were. Ang taguangkan maigsoon ni Sarah, murag taguangkan sa 18 anyos. Nabag-o, naprisko maigsoon. Ang sperm, ang kang Abraham maigsoon, nabaskog siya sama sa 17 anyos. Kay nga naman, kay kini maigsoon, kinahanglan buhaton sa Dios sa pagtuman sa iyang saad ngadto kang Abraham. Sa aran ganita sa Dios maigsoon, pamina mo, sa aran gani mo sa Dios, ayaw na pangitaa ang detail. Ayaw na maigsoon, ayaw na siksika, ayaw na pangitaa ang detalye. Ngano man nga giunsa man, ayaw na, wa na sa imo, dili na imong business. Ang imo maigsoon, ang pagsulti sa resulta nga gisaad sa Dios sa imong kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah! Speaks the result. Isulting resulta maigsoon. Ang Ginoo na mo'y muhimo maigsoon sa detalye. Kung unsaon niya. Tung ako raman, pero wa ko mahibaw maigsoon. Kung giunsa sa Dios, natuman ang iyang gisulti ingon sa Biblia, He quickened the dead and called those things which be not as though they were. Who against hope believe in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be. And being not weak in faith, all right, motoy ako gisulti ninyo, kadaghan din ni Megson, ang ako kanunay sermon, ang ako kanunay Megson, nga encouragement sa simbahan Megson, for us to be strong in faith. Malig-on ta, magsugakod ta Megson sa atong pagtuo. He considered not his own body, now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. Praise the Lord. Karong buntag Megson, sultian ta mo, ang Ginoo Megson, magdugang sa atong pagtuo. Amen? Doon ay sukdanan, measure of faith nga naa nato Megson. Usahay ang atong measure of faith Megson, may resulta kini nga ang atong paglao Megson, dili kaayo dako. Usahay Megson, madata sa kapildihan sa kinabuhi. Mawad-an ta sa paglaom sa kinabuhi Megson, tungod kay jutay ra ang atong pagtuo. Mao na nga ang Dios magdugang og pagtuo kanato dinhi kabuntagon. Amen. Kay kung doon natay pagtuo Megson, praise the Lord, ang atong paglao Megson, matagamtam nato uban sa kadaugan sa kinabuhi. Ang Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1 nagiingon ang Biblia, now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pagtuo Megson mo'y pagkaana sa butang dili makita. Baliko nako Megson, karong buntag nagtuo batang nga ang Dios Megson doon ay giandam nga maayong butang sa atong kinabuhi. Hallelujah! Sa inyong talad kananan, doon ay pagkaon nga giandam sa Dios alang kaninyo. Sa inyong mga lawas, doon na Megson giandam ang Dios Megson nga mga nutrients, mga vitamina Megson nga makahatag kanato og kalig-on sa pag-atubang sa virus Megson.
dunay lig-on nga lawas, immune system maigsoon. Kanang immune system nato maigsoon gamhan sa dugo ni Jesus. Praise the Lord. Nga makahimo sa pagpatay sa tanang kagaw sa lawas maigsoon. Mag-provide ang Diyos niya na kanato maigsoon. Nining panahon sa pandemya, tagbuon sa Diyos ang tanan natong panginahanglan. Lipayon ta sa Diyos, hatagan ta sa Diyos sa kagawasan. Labaw sa tanan mga igsoon ko sa Ginoo, kuptan sa Diyos ang atong kaluwasan hangtod sa iyang pagbalik. Atong palagpakan daw ang atong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Lastly, Psalms 98 verse 1, ingon ang Biblia maigsoon, O sing unto the Lord a new song, for He hath done marvelous things. His right hand and His holy arm has gotten Him what? The victory. Hallelujah. The victory. Wrote the salvation in Him. So din sa ako may translation. Ingon din salamat sa Diyos. Daiga ang Diyos. Awiti ang Diyos. Sing unto the Lord a new song. Hallelujah. For He hath done marvelous things. His right hand, His holy arm has gotten Him the victory. Baliko nako, naa sa kamot sa Dios ang kadaugan, giun sa Dios ang kadaugan karon, iyang gibutang sa atong mga hawak. So kitang tanan karon madaugod. Ina imong tapad, you are more than conqueror, brad, sister. Hallelujah. Labaw kang mananaog, you are more than conqueror. Paminaw mo, inigawas nato ron sa simbahan, nakabelt ka og sa Champions Belt. Naa nimo ang Champions Belt. Palihog lang. Kung kita kang yawa sa gawas, naiyawa sa gawas. Kablita, inayawa, tanawa ra, Champions Belt. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pangitag yawa, maigsoon. Unya, nang yawa, tanawa ra, Champions Belt. Magtanaw pa lang sa imo, maigsoon. Dili na makahimo pag-attract ang yawa, kay nahibaw ang yawa nga ikaw mananaog, pinaagi kang Kristo Jesus dito sa cross. Pagpaka natong Ginoo. Hallelujah! Dalhan ni maigsong Champions Belt sa imong kinabuhi. Adlaw-adlaw, Lunes, Martes, Miyerkules, hantud sa Domingo, balik sa tibok simana, sa tibok bulan, sa tibok tuig maigsoon. Ayaw kuha kining Champions Belt sa imo maigsong hawak, kay mao kini maigsoon ang imong dag-anan sa kinabuhi. Praise the Lord. Mahimo kang magkinabuhing mananaog uban maigsoon sa kadaugan ni Kristo dito sa cross. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan, pakpakan nato ang ginabalik na ako panahon sa nagdumala sa service.